Mga taxi drivers may pahigayon og 3 ka minutos nga busina protest sa buhatan sa LTFRB 7. Hugdanon nila nga gisupak sa mga taxi drivers ang pagpaubos sa flag down rate ug ang pag-inat sa succeeding kilometers. Ano ang report ni Alan Domingo? Kini ang pagbusina sa mga taxi sa tubangan sa LTFRB 7 isip pagpukaw sa hinsya kalabot sa ilang yangungo. Isip pagpakita silang karismaya, gibugkusan sa mga drivers og itom nga panapton ang ilang mga bukton. Nagbitbit usab sila mga placards. Migawas iyang buhatan si Director Rinaldo Ilnar sa LTFRB 7 aron makighinabi sa mga taxi driver. Kay kita din sa regional level magulat na tag-unsay order sa Manila. Gipadayag sa mga driver nga moabot sa 500 pesos ang mawagdang kanila gikan sa 50 ka mga pasahero matag adlaw kung hingpit nang ipatuman ang 10 pesos nga us-o sa flag down rate. Gireklamo usab nila ang pag-inat sa 500 meters sa succeeding kilometers. Kani po nilang lakang karon nga paususan na po nila ang dagan 500 meter una mo patak ang meter sa taxi murag luoy na po kay sir. Ila sang paminawon ang side sa mga driver ba kay murag ang gi-prioritize karon sa LTFRB ang sa mga commuters naman. Sa una updated ko mo abang sa pagkakaron sir. Nagkabitay-bitay na jud ko. Sa klarong pagka istorya. Short na jud ko. Samtang gipasabot ni Ilnar nga mag-agad sila sa desisyon sa ilang ulohang buhatan. Kung way kamanduan pagpahunong sa implementasyon, ipadayon kini sa Marso 19. Ato pang butang respetuhan na siya kay right man po na nila. Pero ato lang gumihangyo dili lang yun transport strike. Gipatinaw ni Ilnar nga gipaubos sa proseso ang lakang sa LTFRB. Ipadala lang na inyo dito sa Central Office apil na sa inyong motion for reconsideration. Tingali maghiri sila karon ugma sa ilang motion for reconsideration. Samtang suportado sa mga operators ang gihimong busina protest sa ilang mga drivers. Tadon ang pamilya din ipakita kisay mo suportar papakaon nila. Niamit mi kadadlaw. Mitiyabaw karon ang mga taxi drivers gumikan usab sa pagpaus-us sa plitihan. Ila kini gihulagway nga dako kay kawadon sa ilang kita sanglit ang presyo sa mga nagunang palaliton padayong misaka. Busa pang hinaot nila karon sa atong kagamhanan nga paminawon usab ang ilang yangungo. Alan Domingo, Balitang Bisdak.